Ikapito kaadlaw sa akong pagnubina para sa akong mga pag-umangkon. Si Rosil, si Josel, o si Lodchelen. O umahan sa mga ilo o maglilipay na hukom sa mga balo. Bituon sa mga magsasakay o lawiganan nga siguro. Dalang panan, dalanginan sa mga buhi o makabanhaw sa mga minatay. O Marikaw, Espiritu nga Diyos nun, ulipon ka kanamo nga among santos nga grasya. Kumunsad ka o sarampating langit nun, sa paghipo angod ka namo nga among mga ulipon. O Espiritu, mag-aabi-abi sa among kalag. Ipagrangat ka namo ang paghiuyon sa imong santos nga kabuton. Ipahiuyon ka namo ang among mga hunahuna, pagpamulong o mga buhat aron sa ingon ni Ana. Dili na kami pagdagon sa mga panulay o mga kahigayunan sa pagpakasala kanimo. O Diyos na Espiritu Santo, matamis nga gugma sa mga kalag. Lamdagi ang among mga salabutan sa kahayag sa imong kaluoy. Aron mailan namo ang among pagkadautan. Itugot karon namo ang imong santos nga grasya, nga igadayon sa pagtuman sa santos nga kabuton sa Diyos, karon og sa gihapon. O Espiritu sa mga santos, aron ikaplagan namo ang himaya sa langit. Amen. Pangajiyon sa adlaw nga tanan sa tapos na ang adlaw-adlaw. Kumunsan ka Diyos Espiritu Santo ug ipakanaogikan sa langit ang labing puti nga kahayag. Aron dumulot sa among dughan ang Diyos nun nga gugma. Humarika na tagiya sa mga mahatagon sa mga kaluoy nga langit nun. Humarika kanamo kalayo sa mga gugmaon nga kasing-kasing o maglilipay sa dughan nga nagtinga. Matamis nga mapamadlayan o maagok nga dalangpanan sa kalag nga masulubon. O Espiritu nga langit nun, pahulayan sa mga kago maglilipay nga tuman sa managsubo. O matamis nga tamba sa among mga luha o kasiga nga bol. Bulahan sa kahayag nga walay katapusan, puno ang mga nakulangan. Nga kasing-kasing sa imong alagad, ikaw ang magaulay sa nahimutangan sa hugawan ka ikaw manang Espiritu nga putli nga walay buling. Mananambal nga Diyos nun, pagtambali ang among kasakit aron sa maayong kasing-kasing. Magasilbi ka ni mo, itugot ka na mo o amahan sa mga ilo nga nagasalig o nagalaom sa imong mga panabang. Itugot ning imong alagad ang pito ka bungas sa mga hatag mo nga langit nun. O sa katapusan o Espiritu nga halang dun.